So karon na atong challenge. So mao na sa di siya ang part 2 sa katong imong tag-anon ang partner sa chinilas. Bagay sa ni si Ali o si Kwarwam. Ito pa. Og sumbagay na sa ni. Ikaduha na sa nga mob na ma'am nga. Kaduhang moves ko. Magbuhat ang challenge mo nga mabaksin silang duha ma'am. Oh, sige magbuhat ta na. Okay. Sila duha man. Mo gani kay siya kay ba limok ko nagbanlan po kayo. Usar gi ka. Oh, usar ra kadakol. Oh. Bolon. Why ko sinilas balos. Na jud. Oh, balos jud. Okay, mar gyapon. Kaya pag bangko. Oh, padaghanay na sad. Beganay. Yeah. Ipalaghanay, kung kinatoy malano, jutay. Oy, uli pero pa jutay ay mo daw ko ge. Mm. Padaghanay. Oh, alimokoy. Oh, alimokoy una lingkod. Padaghanay man. Daghan me. Inyo kay ang mulahi. Laman kay. Padaghanay man ya pajutayay. Ko pa jutay ay, kun ikay mo jutay. Oh, lingkod alimokoy. Oh, lingkod. Lingko na diha. Oh, tayo karon baslan. Ako gani ang gahapon ka tayo. Pa jutay ay ako rin nalahi oh. Okay, hatag inyong tagsa ka chinilas. Tayo karon limo kuya ka, baslan juga restaurant. Yeah. Bit-bita yung chinilas. Yes, ma'am. Tayo sinilas pa tusing tae. Tae jud. Itaktak. Serte ganis tatay. Hindi pa ko tae. Ge. Sumutaw. Ge, talikod, dali mo koy. Ge, bailo. Ge. Taga na mo koy. Pagpili og chinilas kay mong kanon. Ini. Kisay may nagbitbit na. Sayop! O, do coloris to. Ay. Dong. Oh. Oh, okay. Bailo. Okay. Ini. Ha? Ini. Kisay nagbitbit sa partner, ha? Totong. Sayop! Oh. Kana hindi. Okay. Wala giingong kuan ba? Okay, bailo. Okay. Ini. Kisa may nagbitbit ana sa partner, ha? Pertulit. Sayop! Nani Totong! Pa! Oh. Okay, bailo! Bailo! Balik ka mo dyan, Risto, ikaw taganan. Okay. Tagaan na, limakoy. Ini. Kisa nagbitbit ana. Ernesto. Taganan! Oh, Ernesto po. Okay. Oh, ihatag ang chinilas ni ko, nalimukoy. Na. Di ka tutong, may bitbita, ibilin mo ha. Oh, dere. Na, yeah. Bailo. Yeah. Kini. Kisay bitbit. Alimukoy. Taganan. Oh. Kontra jud silang duha jud. Okay. Kang Ernesto may bitbita. Okay. Ilahang chinilas tolo. Wa yung kabaw sa limok ko. Okay. Okay, bailo. Bailo. Okay. Pagpili. Kini. Kisa may nagbitbit sa partner. Ernesto. Sayop! Papak Ernesto! Oh. Ayan, gibit-bit kang tatay nga chinilas. Okay, bailo. Okay.
Kini. Ha? Kini. Kisay nagbitbit sa partner ana? Ha? Ate Kisot. Taganan. Okay, tatay na po lingkod. Kalingkod yun sa tatay. Okay. Imuha mo ibilin tay. Tara, na. Okay. Ang mga biyot pa. Okay. Bailo. Dire, alam ko na. Bailo. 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 Okay. Pagpili tay. Okay. Agay mo ni. Ah. Dili. Mo ni. Dili kay mo ko may gina. Pagpati mo biyot. Dire. Mm. Bailo. Bailo. No. Yeah, pagpili. Alam mo koy. O man nag-iisa si Risto. Kini. Asa man na? Totong. Sakto. Totong. Ali ay. Yeah. Kang totong maibilin. Mga biyot. Yeah. Imo. Bailo. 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 Yeah. Sige na. Kare. Haman. Alim mo koy. Sayop. Sayop. Okay. Bailo. Ano? Bailo. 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 Yeah. Kare. Hamana. Release daw. Sakto. Oh. Risto. Oh. Tara. Paman. Wala pa. Karon kagiron. Kagiro na karon kagiron. Nakaron kagiron ge. Bailo. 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 Ge, pagpili Ernesto. Kare. Asa man na? Alim mo koy. Sayop! Ay, pakita mo ko mo. Nani tatay pisot. Yeah. Bailo. Bailo. Ano may pupus-pus. Ay ko ganing kumpo no. Yeah, bailo. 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 Yeah. Ay ka. Mm. Kini. Kisay nagbitbit sa partner ana. Alim mo koy. Sayop. Nagano na sad. Okay, bailo. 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 Ge. Kini. Kisay nagbitbit sa partner na. Alim mo koy na gyud. Sayop. Okay. Bailo. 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 Ge. Kini. Kisay nagbitbit sa partner na. Totong tugsok. Sayop. Yay buanga ko. Okay, bailo. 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 Nge. Kini. Kisay nagbitbit sa partner ana. Alim mo koy. Sayop. Okay. Problema. Mga guys kay. Hmm. Kabaw sa kuan ni ron. Yeah. Dugay. Bailo. Kasi alim mo koy. Bailo. Ge.
Mag-ana na maging ron. Antod hapon. Mana? Mana? Pintot asay pala otot. Mao na gini. Kini ma'am, Kisay nagbitbit sa partner ana? alimokoy. Sayop! Ay, lagi na lagi. Usara, usa. Oh, okay. Tagod mo ma'am, tagod. Baylo. Sabihin lang mo kay. Baylo. Oh, yeah. Ni ron nga siya gi makuha ni ma'am. Mo na gingon nga. Ilan lang ka na- minutes ma'am? 6. Mana? Oh, mana? Kini, Kisay nagbitbit sa partner ana? alimokoy. Sayop! Nani tatay? Mut magado. Oh, okay. Baylo. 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 Ge. Alimokoy. Sayop ng tatay. Ni bunal. Okay, baylo. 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 Ge. Kini, Kisay nagbitbit ana? alimokoy. Sayop ng totong. Anong tutulay? Ge. Baylo. Baylo. Bukti ka na. Tagan nito. Baylo. Ge. Kini, Kisay nagbitbit sa partner. totong tugsok. Sayop ng tatay. Okay. Ge. Baylo. Ge, baylo. Baylo. Ge. Ito, klaro na dito bugat ito ra. Kini, Kisay nagbitbit sa partner. alimokoy. Sayop ng tatay. Okay. Baylo. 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 Buat na dito ihatag. Kini, Kinsay nagbitbit sa partner ana? alimokoy. Sayop. Okay. Baylo. Katay lang. Ma'am, basi ma-full story sa imong kamera. Baylo. Baylo. Ge. Diyan man yung lugayan man ko nang katagaan eh. Oh. Kini ma'am, Kinsay nagbitbit sa partner ana? dati episode. Sayop ng totong. Okay. Baylo. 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 Ge. Kini ma'am, Oh, kisay nagbitbit sa partner ana? tutong tugsok. Sayop. Okay. Diyan ako Okay. Balik. Baylo. Baylo. Ge. Kini nagyapon ma'am. Oh, kisay nagbitbit sa partner ana? Tutong tugsok. Sayop. Sayo. Sayop. Alam mo ko eh. Oh, nanali mo koy. Okay. Okay. Baylo. Bukal mang ubo.
Bailo. Piya nga akong kuan, ma'am. Bailo. Ge. Ge, pagpili. Kini, ma'am. Kisa nagbitbit sa partner na. Alimukoy na gini, alimukoy na gini. Limukoy. Sa video ma'am, ugdang ta. Oy, hasaw. Bakit ka? Hindi ka pa magbubuhat, ha?